Mrs. Lex Finoblog. RMN Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon, nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa magpasultihon, ako sa muingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon, tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hello mga kasama, kinigya po ninyong Kuya Joel Bensi, kauban sa akong partner Randy Tayad. Mangumusta kaninyong tanan. O sa tanang mga kaigsunan mga kasama, awhagong ko kamo nga mugamit gyud sa mga produkto sa Seed Marketing Incorporated. Sama sa Seed Liniment Oil, Seed Panyawan Coffee Mix, Seed Celebrity Kojic Soap, Seed Celebrity Beauty Soap o Kugon Herbal Capsule. Mga produkto kini sa Seed Marketing Incorporated. Bueno mga kasama, mga higala, ang ato magtatampo karon pinadaso sa kalalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Liklik. Kahigalaan, ang ato magtatampo si Liklik. Kini ako problema bahay ni sa namong magtiayon gud, mao gyud ni kargado yung problema kay so sa taas ng panahon wag yung taon may tugay tawag anak loy kayo kung nga anong na problema yun ko ani no inaniyon ako pagsugod ang mga panghitabo ha ay paita sus sao na ko oh Dro no break ka ni agi break ka dili kadiyot sa mayo kini aga murag makawagtang kas kong problema da bi kantahin no ko di kay Di ka ko nagdugang-dugang na si mga problema nito. Ikaw pa. Yeah. Katay ko, bisang unsa lang. Kini kita singkasing ni para sa mga daga, kaya ako biyodo ng ko. Sige. Sige na magkahaom ang among kasing-kasing. Sige. Garga. Ikaw ba kini? Nga nakita ko, daw di ka tuhuan. Nagdamgo ba ako? Ning kahimtang ko daw sagbot na lamang naugtas na intang ininggalamhan ko walay kadangpan ihila ko unta apan kining mga mata naughan na sa asan na ako ul sa kahay akong kapalaran magunsa ako inikaro gamay kong kalibutan yehey nahanaw na wa na'y bili nahanaw lang bulawano pangandoy ko gidamgong paglao ipakita na ang imong kahayag ay murag inidohot to sa akong kasing-kasing imong kanta do. Salamat kayo ha nga ni Ari kadiri. Thank you kayo. Sunod adlaw do, balik ako diri kay kantahi gyapon ko ha. Sige, ayun. Kasi na lang day og makahupay ni sa kong gibati taon. Sige, salamat kayo. Thank you kayo.
Salamat kayo. Mubalik pa ko, ha? Balik, pila. Day. Day, naon sa ka? Dong, na ako'y good news ni mo, Dong. Good Diyos? Good news. Usay good Diyos? Usa na kabuan kapin nga, wala ko tungahin sa akong binuwan. Good Diyos? Good news. Good news din. Sanay? Oo, wala ko tungahin sa akong binuwan. May kay, wa ka tungay. Ako kadabuan, na mo tunga. Ay, maniningil man na imubuti pasabot. Huh? Ako ba ako? Ay, kaya nga no, maributo mo pasabot ha? Unsa man day na malipayon man kay ka? Dong, wag ko tungahiron sa akong sakit nga binuwan. Buti pasabot, basig mabdos ko. Muna nang wag ko tungahiron sa akong sakit nga binuwan. Buti pasabot, nagsabak ko. Mayo noon, unsa? Lami ba ni mo, karaan ka ayo. Wala na mo kita. Nabitaw ko kita, day. Bumuso ito. Diba, ingon sila, basta di nagali katungahan sa imong, di nakatungahan sa imong binuwang sakit, buti pasabot, mabdus. Beda, nagsabak, mabdos. Oh. Ay, pagtuwa na. Naunsa mo ni siya, uwi? Ay, kung gusto kang ipakuan, kanang magklaro yun na, magpapiti ta. Physical therapist? Dili, piti ba? Pregnancy test, bora. Kana di ay? Nya asa mo kumutake ana? Asa mang eskwelahan na? Para galing. Kanahan, beri mo. Ato sa kuwan, si Eastern. Asa kumutake ana nga exam, ha? Asa? Ay, saba di ay! Gilas, beri mo taon. Ano de ka, uy? Ato kas farmasi. Ingna mo palit kag piti, kanang pregnancy test. Naunsa mong kaway. Nya, patudlos tindira, usaon paggamit. Ay, mauba. Yung walay beranan. Oy, paliton mo na ni mo. Aw, siguro na kung pasar anak doon, kay paliton mo ka na. Basta mong tanak kas tindiras farmasi, unsa galeon, unsaon paggamit ang piti, ha? Tudloan na ka na. Makaibaw na ka nga, nagsabak na ka, o tinuuray yun, o gwa ba, ha? Mao nga, kana mo ipalita. Sige, dong, magpalit ko, dong. Kini ako asawa taon, ignorante kayo taon eh. Pero bisan pa siyang pagka-ignorante, nakapalit yun siya ka ng para pregnancy test. Unya? Unya, man? Positive? Negative man, dong. No, na, diha. Ida. Ay, kadool, ana. Ay, kagool kay ihatag yapon na sa Ginoo na to. Ang buabot na. Magpa-check up na lang ka, tag-doktor, dong. Oh, ikaw. Sige do, magpatanaw ta. Kay makalibog, mangkud. Ingon sila basta dili nakatungahan sa imong binuwan. Posible nga nagsabak ka. Mamungutan na ta. Uy, manglakaw ta. Magpa-check up ta. Kani dong, mao ni giingon ni Mariida. Maing doktor. Si, kisa ni, Doktor Taghap. Ida, brodor. Ang Doktor Taghap? Basi mo nag-gabra niya, ha? Unya na imong komentary diha. Ay, dali na, musutas iyang klinik. Swerte kayo mo, ma'am. Kay wa kayo pasyente. Dali na mo, di na mo maghuwat. Mao ba? Sige, ma'am. Sudabo. Naasiya ang kwarto ka si Dr. Taghap. Dito na lang mo. Umalaing pasyente. Sige, ma'am. Thank you kaayo, ma'am. Dong, dali na. Tara. May adlaw, doktor. May adlaw, sab. Ang sa'y problema? Pa-check out kami, dok. Kay hapit ang taon, 2 ka buwan nga, taon mariglasin nga akong asawa taon. Mao ba? So, nagduda ka nga mablos ka na, Mrs.? Oo, Dok. O sa man di ay gipamati ni mo? Lain kay akong tiyan, Dok. Murag na isod. Nga nagduda ko. Kay wa mang kurig laharong buwanan mo na nagduda kong mabdos po. Okay, mo ba? Hindi ko na. Ato ko nung check up po ng imong tiyan, ha? Asa na ba ito kong stethoscope? Di na. Hambi ko na. Anya, Dok. Unsay sud akong tiyan. Hangin man eh. Sukoy hangin, Dok. Hangin man ang sud sa imong tiyan. Si pagtunin mo sa kumbana, Dok, bumbas bisikleta? Di ko mo tuong hangin sud anya akong tiyan, Dok. Imposible ka ayo na. Usupak ka man, oy. Doktor ko.
Tanan lang, day. Bida, manguliin lang ta, manguliin ta. Sabay na doktora ko takam lang ka. Na. Na, tuwa na. Ebidensya na. Bungot ito Uy, bukod, doktora. Kalma lang, day, bida ha. Bida. Gawas sa ebidensya, good. Mangit taglaing doktor, oy. Ayun lang, day. Dong. Luoy taon ko sa kong asawa mo nung tumana lang yun ako taon siya siyang gusto mapatanaw siya lain doktor. Huwag negative ang resulta. Kung dito na mo hibaw taon nga doon na yung problema kong asawa nga di yun may makabaton og anak. Unya. Aso na pagilak diha. Hindi pa matapos ang kalibutan. Alang na to. Bida. Tugahan na gyapon taganak. Ngita tagpaagi. Bida. Nga bida managupta, di ba? Lahi, maggoy kung atog yung anak, good. Ay, lagi. Pero, ano na, maayo, ha? Buhat na natong tanan. Pero, di gyud mo pagkawas paglaom. Basta, di ko gusto naman nagupta. Gusto na ko ka ng atog, yun. Dahi. Kasabot ko sa gibatis kong asawa, pero unsaon, wa man yun may mahimo. Bisag inadlawon pa na mo, wa man yun taon. Kunya, ang labay mga adlaw, hibuong na lang ko pagkaugma. Uy, kisa ni ito'y. Ano ganun ni Amri dini? Dong. Dahil kisa ni ito'y dari day, bida. Ganun kisuon mo dini. Dong, ato na ito'y dong. Si Lukluk. Kikising ano ni? Lukluk. Lukluk, behave. Shhh. Nanas daddy ni mo, liklik. Trawa. Bida, sabi mo ang natao day. Ato ning sinagup dong. Ano? Kini atong sagupon. Wa man ta makaanak. Kani na lang si Lukluk. Ato di sigupon? Oo. Ingon man ka nga managop na lang tao. Mao na ni, di ba? Lagi pero bata akong sabot tayo. Dili taong itoy. Susismay ning itoy. Uy, kayo mukuha ani. Kay sa bata nga tong sagupon, inigdako. Kuhaon sa tinuod nga inahan. Huwag ito'y dag-anan. May baboy ani. Kinang nas Facebook. Sakit sa kaya niya. Ligo-ligo sa dagat. Mas ganahan ko aning itoy. Kay dito maproblema. Maong kanina lang. Utsa! Ay, pangigam dia. Okay ram sa niya. Murang ino nang tagkaroon magkita. Gadi na rin taga-tubaw ya. Sige kang pangigam dia. Nga naman. Pero okay ram sa itong ito'y mo sa kupon, pre. Utsa ka kinidot anak, pre, ha? Ha? Sugo rin ito'y. Sugo rin, ha? Depende sa inyong pag-train. Pero gusto ni mo masugo, pagkuha lang katabang, pre, para klaro gigdura kay masugo. Sabi, sakto. Sige. Critical naman, critical. Critical, Practical bitaw. Kada ganding way mga anak diya pre na nagop lang sila kiro ering kay sa managop sila bata nya inig kadako salbahis pag sokol pa nimo bantay bitaw kana na koy amigo ana si Kevin ug Jilin mo nang itoy lagi nila pre mausad mga ilang kagol na pre suportahin na ng asawa nimo kung siya ang gusto aron way problema pre Day! Dong! Lukluk! Nanas daddy! Lukluk! Nanas daddy! Baka na yung skarang ko ganing ito taon. Nagluto ko si imong paborito nga humba nga pinahubas baya. Ha? Humba? Pinahubas? Yes. Lukluk, come here. Dali na, daddy is here. Good job. Good job. Si Karang ito yan, no? Ano day ka, uy? Batuom dahil doon dahil siya. Siyempre, daddy, baya ka niya. Hagwaan ang imong anaksan. Hagwaa ha, bantay ha, kay mapahuway ko kadiyot. Hagwaa. Ay, naunsa ng tao niya kung sawa. Bro, buutan sabi nga ito, ya. Taka lang pangihi. Puwar mag-adso dito, eh. Ano man, hinaunsa ng tao niya akong laptop. Doon naman kinikikitan. Ano man, unsam niya akong laptop. Bida, gikit-kit ko ito. Sali!
Over kay kag-reaction. Ay, makuyawan ta nimo. Porbida sa Pwede raman na. Cover man na mo'y nagubaan na. Ang bida sa nang kubir guba. Gipasudin mo rin ito eh. No, wadyo ko kabantay nga nakasuday siya des kwarto. Bida ka mahal naman yung lufto pa eh. Sige na lang lagi magamit pa manggod na. Maayo pa man na. Uma na maguba. Ang cover niya mo ay naguba. Ay, laklok! Hinaya sa nang tiyog ni mo ng iro, oy. Iluklok ka ros bulsa ka na ka. Ang sabang ka humatuyo as iro. Masa matuyo ah? Kit-kit, yung matuyo ah. Ikaw ba iro ba? Lalim ba? Sabi mo ako, hinoy mo giro. Kisabi mo palubihon, ako, kinigitoy. Ang itoy. Sorry! Nakita yun ako nga murag pinangga mas kong asawa hinuna mong itoy kay nako. Mao nga, batol ko gilagot yung itoy ay. Ang say tiraduron ko nako. Unya, saon ka na ko itoy ha. Bawa na sa amo. Look, baby. Come here. Ano sa pana? Come, dali. Malisan ko anig itoy mdugay yun. Probida. Ngitaan ko yun yung paaging bawa ng itoy ha. Martilyuhon ko bagang agta ni. Hinampak ng ito ya. Day poste ko ba? Day kay mag-overtime eh. Ha? Murag, nalabahan ba ni mga komedyas? Nana, monggo diha. Nara di ay? Ay, salamat taon. Unsa man ni ako sa batos? Ginoo ko? Unsa man ni day? Kadakog kita na ni. Animal. Loklo! Pagpalit na lagbag sapatos, gamay na kina nga issue. Sunod, ayon sa patakagbutang anay mong sapatos, si Pusa nagtarong. Unya, sapa na nako! Huwag ko moingon nga imong sa. Ang ako lang ba nga sa sunod, tarungag hipos, aron dili lang makikitan sa itoy. Bida, ay sus. Sagdiin na lang na, uy, kagamay ragid anang problema ha ba? Diyan gamay? Ha, gamay? Unsa ba ako sa lubor, be? Gamay ba ka? Nga unsa ba tao na ako sa patos, be? Ay, pag chinilas na lang. Ubisina magsinilas? Kidot biyanin mo! Misamot gyud ako kalago taon sa mga itoy kay bisan unsalig kit-kiton. Unya, labanan na ba dahil sa kong asawa? Unya, ako pa himaw sa'yo, biday, pagkaaha ka ng kalakiya. Unya! Loklo! Ano sa Rosali? Loklo! Liklik si Loklo! O nga no, naon sa mga itay day, ha? Naliksa! Mayra! Aon sa! Dali si Lukluk. Asa ba? Nakakasada, nagkadugo. Wala maginawa. Nakadrag ba to? Ayaw maginana ba? Pagtawag ang ambulansya, pagdali. Ako mo gali, pagtawag ang ambulansya. Ako na sulti. Asa pa niya? Ibida. Ambulansya niya, perbida. Mabuhi pa na si Lukluk. Ano? Gawas man. Bida. Makapita na akong giingon ni mga higti lang to. Imo, buhi-buhian. Karawa, gawas sinus karsada. Ligsan. Kaira. Patay. Ako anak, Lukluk. Sus it. Kaira na. Uy, mong anak mo taon. Anak ka gitoy. Ito'y para ni mo. Pero anak ako pagtanaw niya. Kuya, ang sao. Tumra patay naman na imong anak. Ikaw mo ay nagbuhi sa ito'y para makagawa sa karsada ug may hinog na kanaligsan na hinoon siya. Ikaw! Bibigla sa di mo niya. Ikaw ay nagpatay sa atong anak. Ikaw! Giyaha, kasali! Mao niya akong problema. Kaya di rin naman yung naglagot akong asawa na ko. Porti ko na ako ula. Kunya, wala sa kinahin mo kaon. Mao niya akong kabalakan. Saan man ako? Usay, di nagali siya maligo. Urbida, ako siging nan, managop na lamig laing ito'y.
Di pa sa siya. Pero ako yung gibasol. Ako yung pasagilan nga naligsan kay ako kuno gibuhian. Purbidang saon man ako, be. Sabat, Bam. Maayo ka ni Bam. Ito hilakag maayo niya. Awayon pagbana. Usaman ko kami pasultiyon ani. Ati Pres, hilig minggu kay kag itoy. Unsaman, be. Palihog tambagi ko, Ati Pres. Unsaman kung kamoy pasultiyon. Liklik. Mindanao, kumusta namang Mindanao? Kumusta mo riha, Mindanao? Bye-bye, lady. Kumusta mo riha? O si Kapitan Joby. Kumusta ka riha, Kapitan Joby? Sa tanan, Impoy, salamat kayo. Thank you kayo, ha. Belated happy birthday niya sa tanong mga tao ni Kuya Nick Pipito. Good morning ni Buria, Kuya. At si Jijen! Yes, Kuya Alan! Mga dagko ha, Don Pepe Tabli, Don Pepe Dark Chocolate. Unya, para sa mga bata, Don Pepe Tablia. Para taas ang energy, happy Permi. Unya, palit mo sa Diamond Yerma o BM Special sa Tasty Fish Cracker o sa Paulitos Macaroni Crunch. Kay labi! Thank you kayo, Ate Pres. Ate Jijen. Salamat kayo. Unya, salamat po sa tanan na ito kay Sunan. Labi na yun. Sa tanang mga tao ni Kuya Nick Pipito nga kanunay yung migamit sa ato ang the best yung kayo nga imnon ang Said Panyawan Coffee Mix. Labi kay na imnon na ito sa pisida kay mahurot yun na itong trabaho kay kondisyon kay tapaningtod ta sa itong trabaho. Unya, mga bata, kamo, kung padung miskwilahan ang yung imnon, kana yun lang ato ang Don Pepe Tablia. Mao gina the best kay ninyo mga bata. Nya kita mga dagko, katong mga idadidara na dark chocolate, kanang mga size city mga dagagulit aw. Dark chocolate sad ba imna ninyo. Unya kaning ato Paulitos macaroni crunch og tasty fish cracker lami kay ni nato isum kun magchat-chata. Ug sa tayo mga bata og OBM special og kining Diamond Yema Special kay lami kay na to ugumon kon manuroy ta. Sa mga tao ni Kuya Nick Pipito, good morning mo diha dudug GR Pipito. Good morning mo diha og sa tanang mga tao ni Vice Mayor Choi Astar. So Ricky Astar sa dayan kang kay Ma'am Katsber raw. Good morning natong tanan. Sa ato pag-record na ni Ate Pres, mawang anniversary ni Noy Tiban, ni Pajango. Rest in paradise pa. Salamat kayo nimo sa tanan. Okay, Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Said Panyawan Herbal Capsule. Said Panyawan Herbal Capsule with garlic. Said Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Iyon man ka na mga bukol-bukol nato sa itong kalawasan. Inom aning Said Panyawan Herbal Capsule katulo sa usa ka adlaw. Sa buntag, wala ka magkaon sa imong pamahaw, inumdaan ang usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Sa udto, maugyapon, wala ka magkaon sa imong paniudto, inom na sa kadaan ang usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. O maugyapon sa gabi sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na pagkadaan ang usa ka kapsula sa Said Panyawan Herbal Capsule. Ug alang na na problema, kaayo aning kidney o UTI. Ayaw na mong kabalaka, di na maangay mahadlok or maguol. Tungod kay doon na makatambal, na makaayo, anang atong kidney o UTI. Kini mao ang Kogon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kogon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kon okay na, usa na lang kakapsula sa Kogon Herbal Capsule imunon kada adlaw. Silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI Kogon Herbal Capsule. Basta Kogon, lawas bas Kogon. Ug sa tanan po natong mga kaigsunan nga naghimog na biruan sa tuang sedle na bituil nga tinuod yun nga mutabang nato. Muwagtang sa atong mga panakit sa kalawasan, panuot, pamaol, ug uban pa natong mga problema. Dapi-dapi nga magsakit. Ato lang ang aplasan sa tuang pinaka-best nga Said Panyawan Coffee Mix. Unya ang mga bata pag yun ni ilik
kaysa dinggi kung mo gamit sa ato ang seed limit oil nga narato paliton sa butika. Di ba, Edwin? Tinuna sa butika rin kita makapalit, pero naagi Facebook page ang Seed Marketing Incorporated, ang Panyawan Herbal. Ilalangin tayo ang Panyawan Herbal niya. Makita lang ang produkto dito sa Seed Marketing. Ang Panyawan Herbal Capsule, Kogon Herbal Capsule, Seed Element Away ug Celebrity Beauty Soap. Labi na ang Panyawan Coffee Mix. Mao nga akong layo-layo sa tas butika, kaya natas kabukira nagpuyo. Pwede rin kita mag-order sa Shopee. Oo, Shopee. Open pa bang Shopee, Rudy? Oh, Shopee lang to, di ba? Tuloy pa-maxim, mag-unsap pa na diha. Basta na ka ng mga delivery nga mga kuan, saan yung pangalan? Kung order mo, kada lang ipa-deliver lang ninyo. Oh, kanang mga ngan diha nga din lang ta magisgot unsay mga ngan kay lisod kayo. Ha, salamat kayo. Unya, Bam, Kumusta nga? Binadyan sa mga staff sa atong kusina. Ito ang mga staff diya sa ilang restaurant diya sa Ilongos Leyte. Ilabi na ang mga lastimado family. Rico, Edgar, Consuelo, Cristita, Liam, Clark, Christine, and Mr. Wong. Kumusta ka mo din na? Ingom sab si Anjing. Ayaw ko magaling mo sa dili pa ka mo duty diya sa ato ang trabahoan. Ang atong pagpangaligo, gamit ang Seed Celebrity Kojic Beauty Soap with glutathione ng papaya extract. Seed Celebrity Kojic Beauty Soap, doon sa kining moisturizer para dili mag-dry ang yung skin. O kung magagamit kita sa Celebrity Kojic Beauty Soap, magpabiling kitang younger looking cuties artista, cuties porcelana. Doon ba kita upload na po kay Facebook, white hits, black hits, Celebrity Kojic Beauty Soap. Inig po kung tanay mo butika, nagpalit ni mo, mas maayo mo lion diya sa kilid sa sudlanan, o doon na ba kita nakabutang nga silyo diya nga? Seed Marketing. SCED. Seed Celebrity Kojic Beauty Soap. Thank you. Okay, salamat kayo. Shout out sa DI ni Sir Alvin Salas nga. Bisag asalan Sir Alvin ang tagiya sa Panihuan. Kumusta ka diya, Sir Alvin Salas? Og labi ni gyud sa Alrich and Alros Big Shop ni Sir Alan Abuton og ni Ma'am Rachel Abuton og ni Pare Teper. Unya kang Lian Mariano, kumusta ka diha? Lian, sa imuhang misinulog sa imuhang mga tao, aming suod po din ha sa Malita, Davao. Thank you kayo. Og labi na yun sa tanan na ito makaigsunan nga wabasayod nga no tang masakit ng cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, cyst, uban pa natong balatian ka na tungod na sa problema sa toxin sa imong kalawasan. Kay mauna, mudaot sa imong blood cells. Ang toxin, grabe kay mudaot sa blood cells. Mauna makaingon nga sticky o bulapot ang atong dugo kung musod na sa atong kalawasan. Masakit itag cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases, uban pa natong balatian. Constipated ka, yun man ang ato ang kidney problem. Mauna ang kinahanglan kitang inom og G-Detox Plus Herbal Capsule. Usarag yun kakapsula ang atong imnon sa kauras sa di pa kamukaon. Kana kuno pa kay balatian, pero duna na kay balatian, katulog yung katuman. Buntag to hapon, o sa kauras sa di pa kamukaon, imnan sa natog, walong adto sa dusi kabasog tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog. Number 1 kining mutangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang insendo dato karong adlaw. Ang sindir na to, murag si kuato. Lik-lik. Oo. Kani iyang asawa, Ate Pres, kay kanang, di lang gitawon sila ka anak. Unya, mauto nga, magsaging na siyang lik-lik, magsagop lang tagbata, itoy, mahino yung gisagop, Ate Pres. Itoy. Pinangga kay ng itoy. Pinangga kay ng itoy. Daligsan itoy. Ha? Daligsan, Ate Pres. Kaluoy. Unya? Daligsan niya. Kayo. Hoy siguro iyar bana may gato kay lagot kasi kay yung bana to. Kadong laptop, kanong sapatos. Hoy siguro gigtam tong gilagtang na to sa iyang asawa. Nya nigawas man. Kisa tingan siya asawa, bro. Sali. Oh, si Inde Sali. Naligsan. Nigawas. Sali. Sali ang bisangin lad si Liklik. Mao na di na mukaon, sige lang giilak.
Nya giaway pa siya mayo saon mo ni sawa ti pres. Tinud anay ra bagi ang hilat yun. Tinuod Murag tao sa lang ito eh. Oh, usa ka oras gyud na siya kada adlaw. Di na kaon ko na ti pres. Di, ang iyang katarungan nga nun, dili bata ang iyang gi-adapt. Di ba siya ganahan og ngadap og lain kanang lain ambot lang, laing tao siguro. Kasi ganahan siya. Ang iyang bana, ganahan og bata kay ganahan siya tao kay lagi masugo ba kunsa. Nya namoy uban gud nga imong sagupon natin pa sa mga di ka kay bao ba ni kadako. Unsay Kung sukol naman na inikidako, may uban. Pareha gud atong akong amigo ati pres nga na si pulis to siya, na siya gisagop. Dayon. Nya kuan kanang sikasikahan niya. Kasikahan pagdako. Mao ba? Tuog siya gabon taw ati Hello, pres. Tuog siya sa muna nagkapait mga sa lantay. Oh, kato sa iyang gi-adapt ati pres og di mas suguon niya luoy kay bultakon bulugog maayo nya og di masugot og di matuman yang gusto pula tagi na pagkatuog yun dako na yang kuan ay dako na yang murag na ni mouse no naglago dako na siya ati pres nga yang gipatay tong pulis nila dako nga lang ati pres kay kuan o dako na ay nagdumot to siya dumot lagi kulatado siya kulata ko no siya maayo kay nangita ang istorya ni gisutingan to namo kulatado ko nog maayo ati pres paghuman kadang kulata kay hubog ko nog maayo itong kuan kulata gikan pag yung kunos karsada padung sila nisugat ang batan-on niya padung sa karsada padung kay hubog lagi pagka kadlawon gyud gabon bitaw patay ati pres iara dugab mao na siguro may katarungan pod ha sinagop kuya anak gyud sinagop niya kunya mao ni katarungan ati pres nga basig mao ni katarungan liklik nga simbako lang ba no lahi ba di ra ba yung dili yung kaliwat ba lagi mao na nga ito lang sa igi kuwang sali niya may pa lam gani baboy ikaw ati pres wa na man kay kuan lingaw ron itoy baboy lagi kanang baboy nga maligo sa dagat ako pa natin pres aslon na nakong baboy dili na kay nga idom lami kayo dindot kay glawas baboy lagi niya idom to nila unya hindi katiguwa ng baboy di gyapon wa na magluyan na maluyan na. Sige lang naglubog. Kabaw ka ng baboy. Pero, kanang baktin, okay. Pagkatagdan, pero matiguang na. Lubog na. Lubog na. Anari gayon na di ha, day. Sige mo tanawan natin. Bito. Kaya sige ligo. Sige mo kung ako yung comment siya. Asla na di. Binawa nga na ko ate friends ba. Tumidyahan ako. Pero luoy kay baboy. Butan kayo mo. Bani mukuan. Murag naanad ba? Train nila maayo. Pero kaning itoy lagi ati pres mo ni kaingon ni Saling nga wala siya kaon kay naligsan man. Saon man nato. Manguan sa laing itoy? Di pa sa siya katuro man gyud iya. Kabuang pud oy. Ngano man in taon? Bago na may lain. Karon. Kung ari ka sa Lucas 1 verse 35. Ang anghel mitubag. Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaangan nga bata tawgon anak sa Dios. Ang katubang sa Mama Mary nga gingla sa anghel nga mumabdos, tingos Mama Mary nga ulay man ko, wa pa mo ko mahilabti nga no mumabdos man ko. Ako ning gibasa kay ang mga way anak ug dunay anak, dili ka ka-question sa Ginoo kung makaanak ka ba o di ba. Mauna. Nagdugo sang semana ni uli ko sa amo gulat, ang babae nga naguro sa tulo niya kairo kay wa siya anak. Ganun dili makakaanak, ma'am. Ang imong bana o ako siya, ako gyud kana ako diferensya. Unya siya, kanila ko ibuhi kanang mga ero ko. Unya siya, bati masarug atong pugson ang Ginoo nga tagae kog anak. Huwat lang ko sa kabubuton. May pong sa babae. Karon. Ug magisgot ka ning iyang asawa nga guol yung maayo tungod siyang binuhi. May lumdum ko makarelate ko sa kumanghod nga babae to sa lain pa to namatay nga ni babag sa daan ba? Lain pa to. Mga irog yapon to. Ang ginang kong manghod na sa among bukid nga siya lang usa kay mga anak nga minyo naman. Ang uban to sa Manila, uban niya aun si iyang lakaw siya nung muuli sa dayon, mingaon siya mga iro, mga iring, asal siya mo, palit ba sa sudan, palit mga ba siya pagkaon sa mga hayop. Ang iya mga iring gulat, kay musugat at patag.
Hibawaan gani nga abot na siya, musugat yung mga iring. Kay ba, dis baho ato. Basin nga ka na magkadlaon, manaog siya. Munaog sa mga iring, manilig sa munaog sa mga iring, mukuyog sa tiya. Katong mga iring-iro niya, di gid masipyat nga, ubisag na tawang lain magi, di gid Uy, nabay iring nga, magkasabot na, tawag ko ni mo dool. Mabitaw, Ano mong iring? ako sa iring, Ate Pres. Ray. Kanang ako iring, Ate Pres, nakita na nako dito sa, mabitaw, akong gitawag niya, kunot, kay kunot. Ano man? Kunot akong tawag na niya. Ano, kunuton? Ari, kukunat man na ako nakitaan dito. Palit ko butong ni Duol, gina siya na ako, nagparay-paray ka na. Uy, kaluoy. Akong gida, karon dako na kaya, Ate Pres. Mulay ka? Magkasabot ka na. Kunot! Tawag ko. Di makamanungklong, di makamanungkap. Dili, botanas ko Kanang na. akong among iring, kanang usa si Ray. Ako ganyan, Ray, dali na, tugta, dali. Duol sa siya. Ako na, diri sa kakatug, diri sa sopa. Saka pa siya. Tug. O magkasabot ang mga hayop. Kasabot. Mao ni, mao ni ang Ray. naitabos sa itong sikon. Kasi unsa iyang panguntana diha ang gulya. Saon ko niya isawa, sige hilak, di na mo kaon, tungod lang si Toy. Kwan. Dakdakan, makuno niya bato. Og sa panultihon pang Father Diyos kag tong sang adlaw na ingon nga pagdahil lang kay mulaylo na. Mulurang. Mulurang ra. Mulurang. Bisan kinsa sa mga naminaw na to karon bisan tinunog hayop ko ilang pinangga. Ako ding mama nga iya magaling habulan ng iring nga moto. Habulan niya ba yang Okay, mapakan niya kuliang lamok. yung habulan niya. Kami sa gagbay ming bata, murag musunod sa among mama, among gamay nga iring iro mamatay, among ilubog yung tangan mo cross. Nabi inana. Tangan cross sa buwa. Tungod sa kabuutan siya. Inga na. Sir, kasi nga itong Cinder Gulyat, Siliklik. Liklik. muna'y laki, ang bana. Sali ba ni? Ang babay. Sali yung asawa. Ang asawa na, ang Cinder, dili ang bana. Siliklik mo yung cinder. Okay. Kanang nang, mami lang, sir, niya paabuta lang. Kay mo, kuan na mo, ulurang lang na. Kay, ingnon ta, bisan kinsa sa mga naminaw karon naagyoy ingnon ta matats matandog ko ang ilang mga hayop mamatay pinanggak ay nila dito sliti ay kanang ang iro gilabay salog lapon kay salog muro man para ni atong karsada dire of pat man ikalay na atong karsada yan gilabay ang iro. Ang iro tang gilabay kay anod man dito sige tang kuwang kay maglisod sigla bang kalawman. After 1 week, niabot mas ila, daot kayo. Doy. Nagtuso sa pinday. Nakuan to siya, naluwas to siya ba, nakakuan. Ilang gituyo paglabay kay dis lang ganahan. Karon kay ni uli man, karon lang gipanggan lang balik pagsabot mo. Bunal ka, muhigda ko taon. Sagdi lang, sir, kay usay nga ni makuan na maulian na siya. Lae man pito namatay Pedro ang silingan. Namatay. 5 minutes na buhay. Uy. Ikaw na. Nito yakaw. Salamat ako na ating taluman doon. Kulay ko ang puzzle, Tihon. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo. Among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon.
Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kada og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tikpaminawa na ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabig na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag o kinapuhi ining akong suwat suliran. Ako si Rose, 21 anyos, nagpuyo sa Tuburan, Cebu, ug naa kasamtangan sa syudad sa Sugbo kay nanrabaho. Punto medikal kining akong suliran, kabahin kini sa akong gipamati, sa dihang misud ko pagkakatabang, aron inyo hisabtan, ingon inang mga panghita po. Oh, manarbaho ka sa syudad, Rose? Unta, ma. Kana kong musugot ka. Ay, tigil ko musugot, ana. Kinsa man intay kailan nimo didto? Simba ko kung sa'y mahitabo nimo. Kinsa may duulan nimo didto, Rose? Mama, uy na, mas virgin good. Kana ito silingan ba? May uli man siya din hikay ang amiga siyang amo nangita kuno katabang. Ay nga, nung muadto pa mangyud ka didto. Ma, mag-usa na katuig nga wanas papa. Unya dili ikalimod nga bisag unsaon nato paning kamot in his bukid. Kuwangon gid gihapon kaayo tungod kay daghan ming managsuon. Unya ikaw ra ang may klarong kita. Pero maulag ki, dili gid gihapon paigo natong tanan. Nireklamo na ka? Wa mo gud ko mo reklamo, ma. Ang ako lang ba, gusto kong magkatabang sa tong sitwasyon. Ay, Rose. Ma, sige na good. Sugti na lang ko, please. Maayo gani day, kanisugot si mama ni mo, no? Napertisan akong pamugos, oy, aron lang musukot. Buotan kang ako mga amo, day. Ay, wabayasad ko kay Bao, day. Basta kay gitugon raman sad ko sa akong amo, kung naakadayo ko'y kaila, dado na lang gid nako dito ditso. Ay, may utag, buotan sila, oy. Ang imong buhaton dinhi, laba, luto, maghugas sa plato, maglimpyos bay. Basta, all around ka dinhi. Kasabot? Oo, ma'am. Unya, kaya ni mo? Kaya kay ma'am, uy. Anad bang kay ko anay kun sa among bukid, ma'am? Maayo kun mauna. Pero timan iha, dili ko gusto og damak, hugawan. Oo, ma'am. Ay, kapihasas po mo nilang ma'am. Di man sad mada kung pinpunlag na ba. Kabisan gani duha pa lang kaadlaw ikan ka nakapanglaba. Daghan na masad kay bulingon. Pero dili ko ang ngayang reklamo. Kay trabaho man eh. Nanginahanglan ng takwarta. Rose! Uy, nagsugit man si ma'am. Adtoon ako, be. Usa man yung pagkapiluas sa mga sinina? Ha? Ngano day, ma'am? Usa ngano? Dili man na mao. Ha? Us ba na? Karon dayon! Sige, ma'am. Ay, salamat. Nakahigda na kitaan ko. Kapuyarong adlaw, eh. Oh. Ros! Ros? Ang amo man ron akong laki. Nga naman ka, ha? Kuya? Nakay tuyo? Kuan ba? Pahuway na ka? Oh, unta, kuya. Ngano di ay maisugo ka? Pwede, dili lang una ka matug. Namul ako mga barkada god. Nya, mag-inom eh. Sugoon tatigag, palitog imnonon. Oh, sige, kuya. Di pa gikuliya mo, pe? Tita, ano eh. Nagkadukay ko sa kong gitrabahoan, nagkawa, masiklarong akong pahuway. Hapit man na may kadagapi, mag-inom niya akong amo nga lalaki di ispay. Unog ang iyong mga barkada.
Tukay ba kayo mahuman? Ting trabaho, ting klase para ba ugma? Makamata ka sa iyo, ani? Sa tinuod lang, midaot gid ko tungod sa way klarong pahuway. Miabot ko sa punto nga, wa kayo ko'y ganang mukaon. Unya, magpanlipong na ko. Huwag ko makaagwanta, o misultig yudayon ko sa kong among babae. O usahay, madunggan ako silang mag-away sa kong among lalaki. Sa laing bahin, makaingon po ko usahay nga, usa sa nakaingon po sa akong kakapoy, maong akong among babae. Tungod kay grabe, cute kay siya kakutihan. Magyaw-yaw na dayon siya kung makakita lang siya usa ka strand sa buhok na sa sawg. Gusto siya nga hipuson dayon ang mga nagkatag. Unya. Maayo kay nakalugay kag pakiglaag na ko ron. Day, nidaot lagi ka. Mabitaw, Day. Sure ka? Kaya pa nimo? Pauli na lang, uy. Kaya na nako, Day, uy. Ayaw ka pala ka. O, di ba magpa-check up lang ka, Day? Ha? Ano man? Aron la, pagsiguro ba sa imong panlawas? Okay, lagi ko. Pahuway ramang guy kuwang na ako. Nahala, sige ay. Ikaw, God. Naunsan man yung umor ako, eh. Mag-usan naman ni kapuan. Mawalag doha ka adlaw niya human. Mabalik resap tayon. Jeje! Nak, gitawag na sad ko ni mama. Adoon ako. Tanawa ko, no, be. Sakto ra ba ni pagka-arrange? Okay naman, ma'am. Giusap na sad lagi ni mong pagka-arrange sa sala, ma'am. Di ba sa miaging adlaw pa man ka nag-rearrange, ani? Ingon ini, gyud ko basta dili ko makontento sa akong pananaw. Mao ba, ma'am? Parehas ini karon. Dili na sad ko ganahan. Ibalik na lang nato siya sa iyang unang porma. Dali, be, tabangi ko. Sige, ma'am. Unsa man amo na akong babae, eh. Di man ako masabtan ng iyang lihok. Limpya daw hikutada tuod kayo siya, pero mura magdili na sa normal tan-awon. Di man siya mahimutang. Naay may kawas nga. Dugo sa kong ilong paghatsing na ako. Magkuha kong tapo. Kinuo ko. Gisunggo ko. Ano man eh? Nakuyawan yun ko sa kong kaugalingon sa dihang kalit lang kong gisunggo sa akong paghatsing. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, wa ko'y klarong pahuway, ug wa sab kaayo ko'y ganang mukaon, hinungdan nga midaot ko. Posible ka nga stress lang ni, ug wa ra ko'y angayang kabalakan? Ikaduhang pangutana, sa dihang kalit kong gisunggo, nakuyawan gid kay ko, stress lang ka ni o posible nga anemic ko. Angay ba nga magpa-check up kong doktor? Aron pagsiguro? Ikatulong pangutana, ang akong amo, grabe kahikotada, limpyada kaayo, pero kadugayan, dili naman normal sa akong pananaw. Nag-post ko ani sa usa ka group sa Facebook, ug dunay nag-ingon nga posibleng dunay OCD ang akong amo, o baka ha, obsessive-compulsive disorder. Unsa man na siya? Normal ra na o dili? Ikaw pa to katapusan, kining gipamati na ko ron, kinahanglan na bagit ko dayo magpa-check up, o doon na ba mo ika-advise nga tambal? Nga pwede una na kong imnon, samtang nag-observar pa ko sa ungkaw galingon, unya di lang sa ko magpa-check up. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong suliran, Rose.
Ngayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini nga kong suliran. Once again, na sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, kung nga problema sa mga ginadiling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kami padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini nga akong suliran. Official writers page o sa buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Subo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw maong kini. Don't count the days, make the days count. Don't count the days, make the days count. Dili ko no basihan unsa matang kadaguyunan buhi aning kalibutana munili unsa may atong nahimo samtang buhi pataning kalibutana kay magsigil lang tag marites ni pabantay mamantay sa mga silingan sa may nahimo nato for the improvement of humanity. Ay na nagbuhat abay di man na mada ni man nakamatay nimo. Of course, wa kay mada nakamatay nimo kay sigurado na ba kay sapatos or sinina nakamatay nimo kay ay mga daghang sirkunstansya nga may nana. Pero kinahanglan nga naapod tingalitay mabilin nga improvement sa humanity. Kato nang matay sa unang mga panahon ug pa di mag-imbento aning mga suga, aning mga sakyanan, kining mga eroplano, adili ta mo enjoy pud ta karon, no? So, ingon na na. Okay, so ang atong magtatampo karon lawa si Rose. Si Rose, 21 years old, taga Tuburan, Cebu. Punto medikal ang problema ni Rose. Kabahin kini sa gipamati niya. Sulod siya pagkatabang. Sulod siya pagkakatabang. Okay, una pangutana ni Rose. Wala ko'y klarong pahuway o wala sad ako kaayo ko'y ganang mukaon. Hindungdan nga nidaot ko. Posible ka nga stress lang ni o wala ra ko'y angay kabalakan. Bisag kinsa nga way kaon-kaon Rose, madaot yod. Kung na-stress ka dahil sa mga trabaho, basi multitasking tingali ka, katabang ka, at the same time, ikaw may malingki, ikaw ay hardinira, ikaw may manglaba, dili na uban mago mga dagkong balay lain na manglaba, lain na mariglas mga garden, mga tanom, lain na mangluto. Pero kung ikaw rang usa diha, multitasking ka, may stress ka, wala di pagay ka mukaon, siyempre mabala ka tananay, multi-tolerate ang imong kahimtang o posible nga masakit ka, ayun nagbalag busy panahon sa pating kaon lang yun, bisag wa kay nindot ka sundan, bisag rice and sudan gamay na carbohydrates o protein o whatever kuha nimo. Kadang pangutana, sa dihang kalit kong gisunggo nakuyawan jud ko, stress lang kaha ni posible nga anemic ko. Angay ba magpa-check up ko doktor alang sa akong pagsiguro. Pwede ka magpa-tanaw og ENT kung air nose and throat, pwede sagkag sa may buhaton nimo kanang magpa-check up bisag din sa nga doktor, no? Mo tan-aw dia mo anemic baka masutan nato na pinagi sa pag-hemoglobin count nimo. Kung balikon kining anemia basihan ani hemoglobin count, normal 12-14 ana mga babae ubos-ubos aris mga G's 12 rather lalaki bahingon na 14 to 16 mga nana mga figures, no? Ang maunang kung anemic ka na you may reach iron rich food, no? Pinaka common nga ko sa anemia is iron deficiency anemia. Kuha na to na sa itong pagkaon. So sunod nga pangutana, ikaduhang pangutana, sa dihang kalit kong gisunggo nakuyawan ko or rather man yun, isunggo ka, meaning naining buto nga mga kuwan sa mong ilong. Alarming na siya. Katulong pangutana, ang akong amo, grabe ka, saan hikutado o limpyada pero kadugayan dili naman normal sa akong pagtanaw. Nagpost ko ani sa usa ka group sa Facebook ug doon na nga ingon nga posibleng dunay OCD akong amo o obsessive compulsive disorder. Unsa man ni siya? Normal ra ni kining obsessive compulsive traits, within normal na siya. Pero kung obsessive-compulsive disorder na gani, kana siya, alarming na siya, makakaroon sa mamahimong disorder na siya. Kung ang imong pagka-perfectionist, makapakapikto na sa imong activities of daily living. Usa ni siya kakuan, kining type of personality, karong hapon gani, or
karong taon-taon mag-lecture ko diya sa Prince Hotel about mga ingon-aning mga personality disorders. Ako ang speaker sa mga real estate broker diri sa Sugbo karong ta sa Prince Hotel, no? Maayo siguro, di po ka makasugyot, no? Pero kung perfectionist siya, o niya sobra na po kaayo, mahog ni siya, obsessive compulsive personality disorder. Naani siya sa mong diagnosis sa psychology o psychiatry, no? Ikaw pa ito katapusan, kining gipamati na ko ron, kinanglan na ko ba kong dayong magpa-check up, kung na may ika-advise, nga tambal, nga pwede na akong mainom, samtang mag-obserba pa ko sa akong kaugalingon, unya dili lang sab ko magpa-check up, mas maigog magpa-check up, kay ang kinimagong atong panglihok-lihok magdepende po na sa atong physical conditioning, sa atong especially sa atong blood, no? Bisag routine lang CBC or lysis systolic exam na kay makuhang daghang mga kasayuran. So taga-asar to ni siya, taga Tuburan. May mga Bistil family diya sa Tuburan, no? Akong partner sa Tines, mga tabo-tabo pamiri day, no, diyang dapita, no, naghang mga maayong mga Tines diyang dapita sa Tuburan. Okay, so once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayong pagpaminaw sa itong programa sa RMN, taas katagriting din sa itong lugar. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN, kagang salamat o maayong adlaw. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagikaroon? No kining usa ka babae nga taga Malita, Davao Occidental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Joy. I love you, Joy. Panguyap ting imo na ko, Jan. Kaklaron na naa. Nag-I love you nagukuni mo. Ngayon sa man, uyab na ta. Dili ko Ato lang sa lain panguyap. Sa lain lang, ayaw lang na ako. Nya, kay kami akong gusto. Bahala ka. Basta dili ko musugot ni mo. Joy, Sabado man ron. Tabangi ko sa mga trabahoon din hisabay, ha? Oo, ma. Ayo! Kinsa ron? Wa man ko makaila ng tinguga, ma. Dali, be. Atong gawson. Unsay ato? May adlaw nang. Joy. Ngano ni aday ka dyan? Imo din ning kaila, nak? Ako ning classmate, ma. Uy, nganong ni aman mo dong? Unsa maday tuyo ninyo? Kaning, si Jan ang ay tuyo ni Joy. Unsa may imong tuyo dong? Mamisita ang ko ni Joy nang. Insay mamisita, ha? Ikaw? Oo, mamisita ang ko. Mamisita kong Joy, nay. Manguyab ka ni Joy? O, nay. Uy, Ginoo ko in town. Kabata pa ni mo dong, unya, manguyab ka sa akong anak nga utros ang way buot, ha? Pila may edad ni mo? 14 na ko, nay. Oh, iyaw mo ka na, kabata pa ni mo. Unya, mamisita ka sa akong anak nga 13 anyos po. Pauli, senyoro. Ayaw pag-uyab-uyab. Pagtarong og eskwela. O ikaw, Joy, ayaw kong padungga, ha? Nga mag-uyab-uyab ka. Kay panitan tanya ka. Hi, Joy. Jan. Mupauli na ka? Dungan lang ta. Ha? Dungan lang ta. Aron dili kayo laing maglakaw. Sige. Ngano ni hunong man ka dyan? May sulti ang tako ni mo? Joy, sugtan lang ko, bi. Jan. Basta kung di ko ni mo sugton, di mo kumunos pagsamok-samok ni mo ba? Nya, mo adto pag ko sa inyo, mamisita gyapon ko ni mo. Sige,
Ato dito, aron kasabaan kang papa. Bahala nagkasabaan ko. Muadto gyapon ko. Sula ni mo, uy. Ginabasugtan ako. Sige na lang, uy. Unsa man imo na kong gisugot? O, Jan. Uyab na ta. Salamat, Joy. Uyab na gyud mo atong dyan nga ni anhi sa ato, Joy. Dili mo, uy. Ayaw na lang paglimod. Kaya na ako'y nakita ang mga love letter sa imong box. Koana. Ako na lang siyang gisugot mo, uy. Kaysa mukan manggug kaayo. Ay. Unya kay naguyab-uyab naman ka. Paning kamot lang yun, ha? Nga mahuman kasi mong pag-eskwela. O, ma. Joy, magkalagyo na gyud tayo ni. Nga naman. Mubalhin naman may puyo. Dili na dita magkita ini. Makita lang gyapon eh. Kay kung may time, muan nimo kunimo. Sige, Jan. Amping ha. Ikaw sab, ambing ha. Gamay na lang ukuwang. Mag-graduate na ko sa senior high. Pero, wala kit may makita ni Jan. Kumusta naman ka siya? Day, Joy. Ni ara man day ka tinhi, uy. Mga una ta na. Una lang, Day. Noon sa man ka. Goal man lagi kinang naong ni mo. Nagunahon na lang ko ni John, Day, good. Uy, speaking of John, di ay ba? Naam ko'y nadunggan nga balita. Ha? Unsa mang balita, Day? Naa naman ko nilaing uyab si John, Day. Unsa? Mga ko pa ni mo, no? Sugda na lang nagsigig sunod-sunod ni mo. O kalimti na si John. Stam na akong giingan mo, Jay. Kyle. Pwede ka maluin ako? Sugtan ako eh. Sige na lang, uy. Man, uyab ta? Oo. Ako na kang gisugot. Wala ba? Lamat ya. Asa naman ni Kyle, uy? Ingon siya, magdungan ko na may pauli. Day! Nakikipaapot? Day, si Kyle. Ako pa ni mo, mapauli na lang ka. Ha? Nga naman? Ako to nakitaan ay. May babae nga ni angkas ang motor. Ha? Ha? Si Buwag. Wa ka makadungog? Magbuwag ta. Sabi kung saan ngayon kong buwagan. Mangutana pa ka? May nakakita ni mo, uy. Nga naakaila yung babae nga giangkas ni mo si mong motor. Magbuwag na lang ta, Kyle. Joy. Og ayaw na pagsamok-samok na ko, ha? Kay mag-focus ako sa akong pag-eskwela. Dali aras panahon, uy. Walang hibaw, eh. College na ko. Mufocus na lang ko sa akong pag-eskwela. Aron makahuman ko. Ay, salamat. Nahuman ko sa akong assignment. Makatog, nagitawad ko. Uy. Saan man ini-text na ako? Hi. Ako si Miles. Pwede ko makig-friend ni mo? Diin man isag number na ako? Gagaw na kong naghatag og number ni mo. Imo sa amiga. Mao ba? Wa ba ko makasamok ni mo? Wara, uy. Okay ra. Jay. Makita niya ta, ha? I love you, Joy. Kuya, huwa sa di mo, uy. Bago pa lang ganito nagkita.
Nag-I love you naman dayon ka na ako. Nakakita naman ko nimo. Asa man ka nakakita na ako? Sa Facebook. Ako kang gistalk good. Balag maingon kang preskor kay ko. Ang importante nga mahibaw kang nakagusto ko nimo, Joy. May paglawom ka ako? Bahala na lang ni Uy. Ako na lang ni siya sugton. Joy? Oh, Miles. Ako na kang gisugot. Mau ba? Salamat, Joy. Miles, ayaw lang buhatan ako, be. Dili pa ko andam. Ay, kadlog. Maptos niya ko. Dili ka maptos. Ako ay bahala nimo. Kinuo ko. Nakuha ni Miles ang akong pagpapay. Unsaon naman lang kung mamaptos ko. Sigurado gid ko nga paundangon ko nilang mamagpapas akong pag-eskwela. Miles, ngano ni amang kasamo? Kuan, Joy. Nahibaw na mistanan. Ha? Unsay nahibaw ko? Resulti si Miles na mo nga may nahitabo na ninyo. Maong pangandam sa imong kaugalingon, kay magpakasal mo ni Miles. Miles, ganun imo man kibuhat. Joy. Nahibaw ba agad ka nga nag-eskwela pa ko? Joy, sorry. Love lang kay ka. Maong di ko gusto nga maadto ka sa lain. Pero ay kabala ka. Bisag minyo nga ta. Ako gipon kang paeskwelahon. Ang importante nga, di ka na mawa na ko. Miles! I can't remember. I swear we've been through everything. Wa ko'y nahimo atong tungura. Gawa sa pagtuman sa gusto sa akong mga ginikanan. Bisan og minyo namin ni Miles, di pa dayon gihapon ko sa akong pag-eskwela. Og kaluoy sa Ginoo, nahuman gyud ko sa akong kurso. Sa pagkakaron, may usa na mi ka anak ni Miles. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Mao kada mga higalan kaagi ni Joy nga taga Malita, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit nga nag-ulan through the years. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Ricky Persuelo garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla de Canas. Kamusta mga higala mga sukin ti paminaw? Kinasingkasing ko kidapit sa papada sa inyong nakalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa sagabit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sagabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. I've learned what life's about.